What's up mga idol? Ikasuko ba sa Tagalugong-long kung among sulipon ang ilang sapong? Please watch this video kay aron makasulipod mo. So aniya na may karon mga idol sa merkado sa Lagunglong. Ayan, napay kabaw-kabaw. Kini dili na mahimo kung walay mga lamas. Wa man tay problema kay naman tay banggiitan nga muhimog kinilaw Jordan dahil sa kalam. Kana nay kumkumanay kay putusan na nay kay timbangan na nay. Kana Okay, og iputos na siya sa lupinay kay layo para bagida among pagaulian basig unyang mga yagyag kana sa dalan na iro ra gid makapahimo sa anang tanan. Pangitaan ya. Para na siya. Na siya gamay. Diyan na sa batasan. Ilang gidoaw ang nakatulog. Ha? Ilang gidoaw ang nakatulog. Okay. Sumulabay sa aming mga idol sa mga sapong kaya mo sang hikayo na nga mong napalitan na isda mo sa hinduan para unya sinuba kinilaw. So ayan mga idol, amo ng Kabaw sir. amo ng waswasan, hugasan, limpyuhan ang kabaw daw ko no? Ha? Sa tawag ni kabaw? Kabaw. Sus ginoo ko. Pero pag kita kabaw nga gagmay. Wala nang ulo. Ha? Wala mi sa amo ng baribaran. Wala. Wala sa inyo? Halo isa kaninyo eh. Basta nagkawas ng dagat. Next, kulingan. Kulingan tawagan ni? Hindi ni budilig siya. Budilig siya. Tula sila. So ayan mga higala, mga idol. Aniya na kami karon sa sulod mismo sa sapong og atong makita ang view sa sulod. Ayan, bugnaw na kaayo sa ato ang pananaw. Hastang limpyuhan na gyud kaayo mga higala. Ubay-ubay na pud ang nangaligo karong panahona. Mao kini ang pinakakusgan namo nga pulutan nga among igama karong adlaw mga higala. Kamulo pag sugba ang pulutan. Pulutan nga dinosaur. Ayan.
Alang sa mga wala pa nakatilaw sa kabugnaw sa tubig sa Sapong, bisitahin na ninyo ang Sapong Spring dinhi sa Lagunglong, Misamis Oriental. Unsa pa may inyong gipaabot, anhi na kamo karon dayon mintras init pa ang panahon ug bugnaw pa kaayo ang tubig sa Sapong.